and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Unsay ko ba ito, ma'am? Ha? Unsa? Dagita si Junice. Kanang way laing tao nga masayod. Og dadas siya sa dapit nga mamingaw. Og dito, patya siya. Ma'am Christy. Gusto ko nga mahimo mo kini sa limpyo nga pagkabuhat ko kung. Kanang dili ka masayran nga ikaw umubuhat sa iyon. Og labaw sa tanan. Nga dili masabit ang akong pangalan kung magkinaun sa manggani. Ma'am, nagtinuod lang. Nahadlo ko na imong ipabuhat ako. Pero, tuon kinian naman duaan ko lang gini. Kokong, ayaw gyud pagbati og kakuyaw. Kay nasayod ko, nga kaya mo ra kining buhaton. O kinahanglan buhaton mo kini kokong. Kay kung dili, pabayron ta kadayon sa tanang nahatag ko nimong kwarta. Ha! Maunay nagkanindot aning inyong pagpuyo ron. Wa man dood kalaya si Simumbana pa nagsigi na lang kinigubog-hubog. Pa, ayaw na lang gud pagyaw-yaw pa diha. Ang importante nga naara siya sa bahay nga wa na mo lakaw. Kaya ba yung ginukumpiyansa ng tawana, ha? Kaya tao na ba nga galaman na og naulipo na sa ilimnon nga makahubog, awa na na itarong paminsaroy. Basin mapatyan kag di oras anang bana mo. Pa Manuel, layo ra sa tinuod ka nagisulti mo. Kay sultihan talang ka pa. Malipayo na kaayo ko karon. Kay misulti gud si Rinan ako pa nga mahal paghihapon ko niya. Apan dili lang niya madawat kining nahitabo nako nga nagsabak. Kay nagtuo manggod siya nga dili ni iyang anak. Pero hapit na pa. Hapit na moabot ang higayon nga mapamatudaan ko niya. Nga wa ko makasa niya. Gamay na lang ang mga adlaw ang akong gipaabot nga moabot ang maong higayon. Muabot pa ka ng gilauman mo, Junis? Ako wa na ko'y pagtuo nga moabot pa ang imong gilauman nga moabot ang kalinaw sa inyong pagpuyo ni Renan. Tungod kay gisanapan na gyud ang iyang unahuna sa pagtuo nga nakasa kaniya. Og di siya ang amahanan ng imong gisabak. Nasayop ka pa. Ako'y nahibaw sa matuod nga sitwasyon. Basta i-relax lang ang inyong hunaw. Ug ayaw ko ninyo og kabalaki kay wa ko napati sa akong bana. Sa ninyo pang bagutan o sinoy kanor? O niya, ganong niya ka man ha? Nganong gibiyaan mo to nimo imong bana? Ala, sige lakaw. Balik nga do. Balik dito niya. Og apong ito kanunay kay basin og layasan ka na sa bato. Mamatay ka na magyud sa kagool kung mabiyaan ka tong bana mong butaan. Ni ako pa kay manghuwam ko og kwarta ninyo ni mama. Kay wala ang yun may kwarta nga magamit alang sa inadlaw na mong konsumo. Nah. Mao na ron. Ha? Mao na. Sige ka lagi gugma ng bana mo. Nga wa naman ay silbi. Wa na igamit. Hoy. Panghipusa tong imong tanang mga butang dito. Ug balik o puyo diri sa ato. Unsa man ha? Unsay may buti pa sa buti ni? Nga ikaw ang mubuhian ng bana mo? Nga wa na ni trabaho? Nga utro ka man nga way trabaho kay buntis ka man? Pa, na may kwartang daghan sa Rinan. Apadili ko ganahan nga mo gamit itong kwartaha. Kay nasayod ko. Nagikanto ni Christy ang maong kwarta. O kung dili ka muhatag na ako, ato ko ni Mama Corazon mamarahig. Nala anak, dawatan ning 10,000. Budgeta lang una ka na ha, kung mahurot gani, sekretuhan lang ko sa pagduol. Salamat, ani, ma. Sagdi lang, mailisa na takaunya, ma. Kung manganak na ko, o makabalik na ko sa akong trabaho. Ay, pastilan ka ni mo, Janice. Kung mo pauli ka palang unta din sa ato, wa ka gid untay labad sa imo. Dili lagi ko, ma. Kay kung mo biya ko ni Rinan, musamot na dili na gid unya mi magkauli. Basta kinira ikasulti ko. Hapit na, ma.
Habit na maabot ang higayon nga mapamatudaan ko ni Renan. Ngawa ko makasa sa akong pag-asawa. Habit na makurason. Asa naman tong anak mo? May pauli na? Oh, Manuel. Wa ka man gud mo hatag. Ako na lang may hatag niya. Kay naluoy ko. Ato gud siyang anak. Og pila man sa gihatag mo? Ako ay usa ka libo ra oy. Sa kalibo niya. Ay nananta na istorya ha, pagkurason. Ikaw mo hatag ako sa kalibo lang, ha? Ay nananta na istorya. Manuel, bugtong tang anak si Jonis. Busa ihatag ta ang tanang pagsabot kaniya. Kalipay sa atong anak nga magpaduol siya kanunay sa iyang pana. Busa, suportahan ta na lang siya. Basta lagi makabati pagani kung tabi nga madapatan siya ni Renan. Di lang yun niya magmahay na iyang banan ako. Kaya tudasod yun siya. Timan ka, kurason. Pistola? Oh. Pistola kini kuko. Og mao kini ang gamiton mo aron matuman ang imong misyon. Sige. Dawata. Ambi. Og naa na sa gawas ang sakinan nga gituyo ko og palit. Aron mo ay gamiton mo. Og kinahanglan nga sa labing madali gid nga panahon. Matuman mo lang imong ginbuhaton. Nakasabot ka ba, Kokong? Okay, ma'am. Niyan magini. Usa ako rin trabaho. Kana. Mori gusto kong mabati gikan nimo. Og timan lihuka gid ni sa limpyo nga pagkabuhat. Aron way balaod nga mugukod nimo human ka mo lampos sa imong toyo. Okay, ma'am. Sige. Mulakaw ako. Udadon ko na ang sakyanan. Aron kasugdan ko na ang paghunting sa mga babae. Okay. O good luck sa imong gimbuhaton, Kokong. Og paaboton ko na lang nga duha ka adlaw gikan karon. Mabalitaan ko nga wa na siya. Sige. Makalakaw ka na. Dong Renan. Hunong na imong pag-inom dong. Oy, hubog naman kay ka. Gusto ko maghubog ka nun ay ka no. Para malimot ko sa tanan ko problema. Ayaw lagi dong. Malimot ka sa makadiyot sa imong problema kung mahubog ka. Pero kung mawasan ka na, mabalik lagi po imong problema. Ang pag-inom dili mo'y makapawas problema, oy. Mas musamot lang ang problema kung magkasakit ka. Buang matingli ko ka nun. Ah? Kaya bisig nakasaan akong asawa. Siya paghihapon ang akong hikok mo. True love. Bisig kung saan ko pagtuno ako galingon nga masilag niya. Apan mahal ko paghihapon siya. Mao ka na matuod kong gipati sa kong asawa ka no. Ay kana, nung kana, tungod kay nagtuo ka manggod nga dili ikaw ang amahan siyang gisabak. Apan kung tuwaton mo lang kamaturan nga ikaw yun ang amahan ng bata. Huwag yun ang tayo problema. Hapsay yun kayo ang dagan sa inyong pagpuyo. No. Sino? Gibati kong dili ako ang amahan siyang gisabak. Dili ako ka no. Mas may pauntagwa na lang siya magpakita na ko. Mas maayo pa unta ka no. Hey! Karoon ko na sugdan ang paghunting sa mga babae. Nian ba yun eh. Pusa dalion ko ng kinimaong kibuhaton. Pasilo ako, Diyos ko. Ang panuwan ako'y laing nahibog pa. Gawas sa pagtuban sa sugod, Ma'am Christy. Buhaton ko ang tanan. Bisad akong supak sa akong konsensya. Ay! Hubog na siyam kayo siya, day. Na flat tire, flat kayo.
Maong ako lang yal sa paingon sa inyong kwarto. Ay, pastilan ka ng tawana, uy. Mabuntagan na lang sa misiron nga way sudan tiyan. Ay, paita. Wa pa na ko niyal sa day, paingon sa kwarto day. Siguro ko mapagaw gini day. Ay, kung magpirmi ng iyang pagsige gubog-gubog nga dili, mukhaon day, masakit gini siya day, masakit Ay, gini. simba ko yung taon, uy, kanor. Ay, anak, maginaday. Dako ng problema kung mahita po na. Kinahanglan niya sultihan mo ini ang iyang amahan. Kay mas maayo man ang iyang amahan, kay makabuyag man niya. Sagdi lang. Ugma sa'yo sa buntag, muadto ko sa ilang Papa Paulo. Sultihan ko siya, aron siya na mo badlong karinan. Kaniyar ko nagparking din sa atbang siya bahay. Paano agyo nakita mi gawas? Magpalabay lang ako pipila ka. Minutos din eh. Kung di ko man gani siya makuha karong gabi una, mubalik og din sa sayo sa buntag. Laom ng gabi eh. Ugma pagi ko pati ako katukon. Si Renan, nahinanok siya og maayo tungod sa tumang kahupog. Renana, karon nga nasuta ko nga gimahal mo pa di ay ako. Misamot kada ko ang kahayag nga magkasinabot ug magmalinahon raon niya ang atong pagbuyo sa umaabot nga adlaw. Oh, ang akong cellphone may vibrate. Oh, siya kining nanawag. Ah, hello? Salamat nga nanawag ka pagpalig. Oh, unsa? Kaganihang buntag ka ra di ay nga naabot niya sa Cebu. Oo. Ug masasay sa buntag makita ta. Asa? Asa ang gusto mo nga makita ta? Ha? Nay kanor, maayo kayo wa pa magmata si Renan. Wala ka ko. O kung magmata na gani si Renan, ingna nga mo adto kong balik silang mama o papa nako. Ha? Sige, arin ako. Kaya importante kayo ning akong lakaw. Sige day. Ako rin bahalang musulti ni Dong Renan day. Sige, arin ako. Okay day. Kinahanglan nga maabot tayon ko sa dapit nga among abutanan. Salamat. Salamat kanimo, Diyos ko. Kaya niabot na gyud ang tao nga moibugto makasulpad sa akong problema. Salamat kayo. Siya ka nang bigawas kami sa kayo sa auto. Siya ka lang. Kayo, may ulagway ko niya kihatag ng Kriste. Maayo kami ngayon napita. Dili na kinahanglang dagiton ko pa siya. Pirahan ko na sa diretso. O pagkaman, musibat na yung dili napita. Usa ka lalaki nga kalit ibabag sa daan. Kinsa maghaning? Diyos ko! Pistola! Nabunot siyang pistola sa iyang kilid! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!